Hi, hello guys. This is John Lloyd on the mix. So doon ako i-compose guys nga kanta nga para na itong tanan malikay tayo ng COVID-19 nga virus. So kini kanta ha kanta ni sa kong idol Max Urban. So ako lang gihuman ang tono. Idol. Okay guys, so thank you for listening and watching. Oh yeah, come on. Virus perti nga man kasa busa dili kita mo kumpiyansa para dili kita madisgrasya hala mag home quarantine ta sa kitang tanan mangandam social distancing ang ipatuman kumusunod lang ta ninyong tanan COVID yun mawagta busa dili kita magmagahis ulo sundo na to ang atong gobyerno mag-stay at home lang yun ta ninyo para virus yun mo palayo ao kitang tanan magmas na yun para siti kita sa atong lihok permita maglimpyo sa atong kamot virus yun mo lagpo busa dili kita magmagahis ulo sundo na to ang atong gobyerno mag-stay at home lang yun ka ninyo para virus yun mo palayo kung kitang tanan lang mag-amping unya mag-ampus mahal nga berhen kitang tanan niyang panalitan virus yun mawagtan kitang tanan niyang panalitan virus yun mawagtan